Ana mo. Mansyon. Ang imong puyanan gihapon ni karon ba? Aw, karon nya. Simple lang. Okay ra sa imong mga asawa. Why problema na ay. Why problema na. Why makabuot og pila akong dalon diha bisan pang magdako diha o. Bisan pang magdako parihag pang sinina ni Imelda Marcos. Why problema na. Style. Ako'y masunod aning balaya. Ika if I don't I'm not mistaken, mga ikalima ka. Ikalima pa ka. Ha? Ikalima pa. Jud ko. Ikalima pa ka. Ang numbers magkataas na wala magkaubos. Ha? Nagplano po jud kang Oh. imong hampunan jud ay. Oh, ikalima si Imelda Marcos. Oh, dali na. Balay Pero lati ka sa mga kita asawa. puro, Oh. dali, ba- Oh, Ay, tipa. Na sure jud kang okay ra jud nila. sure lagi na nagtirno mo santa. Amo gani. Ito mo dito, ay kaulingan na akong gilingkuran. Oh, dambing ay dako. Unsa ba ka orasan Lord Sam? Iya pa. Ay, pagpalit bag, isa kang tarong ginamusa. Sa miskol sa kumbana. Uy, isa kumbana di ay. Eh, mag-score na boy. Oy, hilog kay dili imong schedule tay. Ay di pa use to score diha. Oh, ako arong schedule kay tani agi inyo akong gilugan. Imo karon. Kani ay mo ni. Kaya ba ka mulakaw diha jista oy? Nya sagot kay miskol pa ko sa kong palalab. Pag hila may score imo ron schedule day. Di ron mo ha. Ako rong schedule kay tani agi inyo akong gilugan. Sabi ka na ay. Gatla ayo. Isa pagpalit ba dito ginamos isa ka taro sang ha. Ikaw mo rin mga ginamos bod nasad uy. Ay amahong may. Amahong mo ilami. Wala mamalapi ka ay. Kuan lang diha katong ay. Ako'y paila-ila ninyo. Mao din ang kong Unsa na sekretary na nimo? ano akong first wife, second wife, third wife, midwife. Asa ang kapit wife pa? Tara. Saktaong kay kami lang tatuko. Papa juga na kontento na mong upat? Upat na may kabuko. Ang number nagkataas saging Number. nanta mo. The more, the merrier. Unya. Nakalungag na mo. Ang giling ko kuman mo diha. Uyaw mo gud anang mo ang gida. Palungagon minimo. Ay, syempre. Kana kagipon ag ikalim mabot pasabot ko ang raka mo mahimo na lang mong chimimay. Ops, time pa sa di ay ha. Ako lang na ikuan nga, di ko mukaon og mais. Kailangan humay jud na. Og ayo ento ko nyo pasud ana og buwad kay ang ako ang sensitive skin. Yung kita mo, wala jud na ikagid kay di ko mukaon og buwad kanang buwad makapangatol na kailangan mga mamoy jud ha, mamoy. Anya sa kanang taralab na. Ops. Dire sa side. Schedule ako ron. Unsa schedule mo? Ako arong schedule. Pangpungko diha. Domingo Ayaw, day. ay pag hilom diha. Kana kay ako yang gidabot pasabot. Ako sa imo angko niya karon. Ako mangkon. Lab. Nanay, pabukari na ko dito be. Lab. Hawd pa man lagi na namo. Ay, syempre, Pagtarong anang imong gipili-pili ha. Di wala mo ko'y pinalabi pero kanang pagbanig lang mo ko. Banig ko. Kay matong pug sayo kay Ikaw man kay dili ka Dikla, uma, banig mata dito. pug Ay, sayo. dili ko miscore sa ko. Banig. Sa nagipakita-kita sa lain. Masa kay pangalan na niya? Say pangalan na pala. Princess. Princess, ikaw maha, kinahanglan nga 5:30 pa lang andaman ako nimo sa ko ikaligo ha. Mineral ang imong ibutang. Di ko maligo og gripo. Pasabot ka? Bag-o pa gani ba? Kini may masabon sa mga bugan. Ay di lang ko magpasabot ako ra kay ikari akong pahikapon ani. Ano ako man ipahikap sa imong mga asawa? Oh, Kabad mo na labo. Kasi ibang banig ba? Ako banig dali ako arong schedule. diri pag hinamon. Ayaw pag hinamon, tignan ko pag tignan ko. Ako sang kawa. Ako ron schedule. Op, buhay isa na. Banigi diha, banigi. Bing. Ako ron schedule. Oo, imo. Iya mo rong schedule. Magbanig ko ha. Magbanig ko. Karon. Kay ako aron, kay ako bagong gidala. Ako na lang mo banig be, ako na mo banig. Ako schedule ron. Hindi pa labis schedule. Nalimot ko kisa schedule ro. Paghilo mo Hoy. oy. Ako apo taon ron. Sunod lab ha. Magbuta na jud ka diha ha. Imo jud na isuot sa dako kaya papel aron makita tanan. Lab imong lubot. Lab na unsa naman eh. Hala naka-igit mo Naka-igit yun. Wala na niya. Ay get. Mo kuno, si mo ta get.
Aw, banig ko dire. Sige lang. Kaya ako parang ka baka hindi ko parang joke kayo. Wala niyo gitaro patiman. Pati mo ang sanina. Patiman ka na friend. Ayaw pagbuot. Oy, wa po ko naginahanglan. May di ari ko para maging amiga ninyo ni ari man ko para sa ato mga bana. Wala di ka na mauna Okay na dihalab. Mana, okay na. Oh, okay na? Tawas daw. Tawas. Ay mo pagsod. Kaya ako arong schedule. Maldita ka yun lagi ng Amo na uy. Ganun siya. Ako marong schedule. Imo marong bing kung sa jud na bing. Ay pagtingog dihalab ha. Hoy, paminaw mo mga babae. Kay kana kay ako man ang last ng gidabot pasabot ako sa ang muangkon sa atong mga bana ha. Kamo kay nagapahimos naman mo. So ako ang time ay mo paghinangol. Share mo. Mira sa oy nagkalibang man sa lab. Lab, makaligid ka diha lab. Dili na yung problema. Ako'y mo kuha na iyahang kung makalibang na diha ako'y mo hipos. Dahil kay makaigit man to inom to. Wala ang ganyan nyo, atiman na gani, sagdaan nyo nang maglayan ng tiyan, gipainom para ninyo kumbantren. Mina, humuan na na. Agay. Ayaw, nagkauwaw na ko. Agay niya sa inaya lang kay nabandas bukog. Hoy, Puro man ay bukog. Mo siya manabtan sa pangadji. Arang-arang nga pa magisa na pa unod-unod gamay. Ikaw Ay, kung ikumpara anan din sa kay lahim eh. Lahim ko. Bilabatan niya dinawag ay taga-target. Silam! mana. Wada ka na kay, nagpodaro ako, hata mo dyan kayo. Sa batik ba? Hindi lagi madagdali. Mana ni. Hindi lagi ko musugot, anak. Kung ano to nga sa oras. Sa may nagdumbol-dumbol naman is bukog. Kami na sad. Mo lagi, helam! Lab! Ay, lagi pa sige reklamo, lagi. Schedule niya diha. Paabot mo diha, kay mo gawin mo Kaya diha, man. wala kay ugma man. Ah, pas-pas lagi. Hinang-hinayin pa. Ay sabaw ikibati kita bang hilak. Kawan lang niya, isang Tandang biya rong Ay, pas Kuan, schedule, hila ka diha. Sige patay na atong bana. ay tuong ka patay oy. Gamay ka Nego gamay lang lab unod. Ako alam bukog. lab. Ano man ka lab ay. Ay, nimo saryo patugatuga man di ka. Oy, imo pa kung gipuno. Wala, Di man din mo kaya di ay. Manguha tag pansinita sa sapa na. Wala, kita sa tirimidjuhan pa kuno ng gabi eh. Ikaw kuha sa mansinita sa sapa niya siya sa elepante. Ano pas? Ngam sari ka. Kini siya Nabugat ka? kalibanga ko. Niya si kiniya ka ng gamot sa kugang-kugang. Nya ka ni. Ha? Hindi siya gamit. Paliti ko ipikasin din to kumiga day. Bawa na magtailab uy. Niya imong Ibang sa dito lang. niya imong tayo humot. Ha? Paita na ikalima no kita wa. Humot imong tayo. Lagi. Sa ura ha kaya itong i-perfume ina. Iyot sa ta. Uy, iyo ta nagalibang na. Iyot sa ta. Yabog lu May ko chinilas. May ko chinilas. Ansa? Iyot sa ta. Iyot. Bahala na isa uy. Ato ana ni palo na. Agay. Tuwan lang.